Common gina nato nga ekspresyon, walay imposible sa Ginoo. Tuo mo dili? Kana, why imposible sa Ginoo. Mao na ang mga apostoles nga mga pulos-pulos gyud mananagat, nanagat sila, wa gid sila kuha tibok gabi. Si Jesus nga dili mananagat, miingon nila, itaktak inyong pokot dapit tuo. Pagtaktak, perting daghanang isda nakuha, why imposible sa Ginoo. Pero unsa may hinungdan nga nakakuha silang daghan, tungod kay misunod sa pulong sa Ginoo. So kanus-aman mahimong imposible ang mga butang kung mosupak na ta sa pulong sa Ginoo. So why imposible sa Ginoo? Napadinay sumpay basta mosunod lang gid ta niya. Pero ang tanan mahimong imposible, labi na gyud ang kaning gitawag natog katumanan sa mga maayong plano nato sa kinabuhi, katumanan sa atong mga nindot nga pangandoy, mahimo nang imposible basta magsupak-supak na ta sa Ginoo. Labi na gyud kaning tulo ka importante kaing butang sa kinabuhi. Unsa man? Kalipay, kalinaw og kasantos. Naamo aning tulo karon? Kalipay, kalinaw og kasantos or kabalaan sa kinabuhi. Naamo ani? Kinsa ani nga naa aning tulo ta sa kamot? Ato ay baka kon dito sa taas ning isay. Adi basin sa tinuod. Kay ang magsunod gyud sa Ginoo, imposible kay karong panahon nga malipay ta, kadaghang krisis, kadaghang problema, pero magsunod lang ka sa Ginoo, malipayon kay ka. Imposible kayo ang kabalaan karon, kadaghang tentasyon, pare, madre, politician, businessman, perting tentasyon oy, bana, asawa, mga anak, perting tentasyon, imposible kayo og mabalaan ta, pero magsunod lang jud ka sa Ginoo, naadjud ka aning tulo, kalinaw, kalipay o kabalaan sa kinabuhi or kasantos. Ninduta no? Nya unsa may mahitabo? Unsaon man nato pagsunod ang pulong sa Ginoo? Matud pa ni Jesus diri, Pedro, gihigugma mo ba ako? Unsay tubag ni Pedro? Awa mo maminaw? Unsa may gingong Pedro diri? Gihigugma mo ba ako? Nya narabay sumpay labaw sa uban. Ang uban aning pagkasulat, labi nas in English, do you love me more than this? Pasabot, imo ba kong gihigugma labaw sa tanan? Ang say tubag ni Pedro? Kusga. Kana sa tinud asa din. Oo Ginoo, gihigugma ko ikaw. Ana siya. Unsa may sunod nga gisulti ni Hesus? Atimana pakana ang akong mga karnero. Kana o yang sumpay. So ang gugma des Ginoo motudlo nato nga pakano nato atimano nato ang mga karnero sa Ginoo. Sige, lingian na imong tupad. Ing na pakanon ko nimo, atimanon ko nimo. Sige na. Kay ang kanadeng gugma nato sa Ginoo og di ta mo atiman sa atong isig katao, di ta mo pakaon sa mga gigutom, wa di ay na siyay kapuslanan, wa nay meaning. Tanawa ang mga tao nga naghigugma sa Ginoo nya nagatiman gyud sa iyang isig katao, sila San Vicente Ferrer, sila Mother Teresa, Saint Francis of Assisi, Ignatius of Loyola, Saint John Bosco, o pipila. O sa minitabo nila, malipayon, malinaon, o balaan. Tanawa si San Pedro. O sa minitabong San Pedro, katong di pa siya ganahan kayo muhigugmas Ginoo, na makak o katulong, katong pagdakop sa Ginoo, wa ko kailana eh. Wa ko kailana. Ana siya. Pero sa dihang gidawat na niya si Jesus, ang unang pagbasa, nagpakita nga si San Pedro, niingon, mas sundo namo ang Dios kaysa tao.
Gingnan sila, sige ron, patyon ka na mo. Ingon dahil San Pedro, mas musunod mis Ginoo kaysa tao. Kamong mga asawa, kinsa may inyong sundon, ang Ginoo o ang inyong bana? Og ingnon mo sa inyong bana, layas di rin panuwaya ka, nya sigihan kag tamparos, nya ang Ginoo nag-ingon, wa na gyud mo bulag ninyo nga tao. Saman, makigbuwag ka ng banaha o dili? Sigihan kag kulata, nya mangabit pa gyud, musuyo pa gyud. Nya sigihan kag kulata, hawa di rin buanga ka, pistiha ka, yawa ka, naon ka, mopahawa ka dili. Buang ka. Ingon ka na higugma ka sa Ginoo. Ingon ang Ginoo lagi sa kasakit ug sa kalipay, sa kahamugaway ug sa kapitos. Sa putusa? Sa sakit ug sa maing panglawas, hangtod gyud ang kamatayon ay gyud buwag mo nay pulong sa Ginoo. So inigtamparos imong banab kulatahon kag mayo, hawa di rin buanga ka, ilabay pa ka ngadto padong sa pultahan, balik gyud lakaw ingna masundo nako ang Ginoo kay kanimo. Sa unsam ni sugos Ginoo? Pakamatyan ti kang yawa ka. Ato din ka dito niya. Maunay sugos Ginoo ay gyud buwag. Pero nasa isugos Ginoo para sa way kasal ay gyud mo pagtipon. Ayaw mo pag-sex. Mamugos ra ba sa gyud? I love him man, Father. I love him man. Unya ron og ikaw lalaki, ingnon kas babae, I cannot live without you. Nya dili pa ka makapakasal niya kay wa pa taon kay budget. Unsa man? Mopuyo jud ka tipo niya, motukhang gyud kaniya. Ug moingon siya, I miss you. Ano ganana ba magparayg-parayg sang kanahang dako? Motuo sa ka. Tuo maging pari usay. Motuo sayang pari. Father, I cannot live without you. Ang sampari di amo joy kolekta mada maginigastoon. Atag sa ayaw ay masundo nato ang Dios kaysa tao. Pasabot kung ang gisulti sa tao magdala na nato ngadto sa kasalanan, ayaw sunda ang Ginoo, ang pulong sa Ginoo. Muna nga dihang gilatigo na sila si San Pedro, gikastigo na unsa may gibati ni Pedro ug ni Juan, nang lakaw sila nga nagdahig sa Ginoo ug nagmaya. Salamat Ginoo nga nakaambit mis imong pag-antos ug mosunod itas Ginoo mga igsoon, permitang malipayon bisan paglatigohon ta, bisan paglutoson ta. Mo na nahitabo permanente na ang imong kalipay, kalinaw ug kabalaan. Asawa, kulatahon ka sa imong bana, nya mosunod ka sa Ginoo, malipayon kay kada tamparos nimo moingon ka, salamat Ginoo. Salamat, nakaambit yun ko sa imong kasakit para ang kaluwasan aning ni ang yawa na kong bana. Ano? Ninduta lagi. Testingin ninyo. Kamong mga anak, sigihan mo kasaba sa inyong mga ginikanan, yaw-yawan pamugmayo, mahiubos mo, dili. Dahil naluunan ako sa eroplano gahapon, gikan ko dito sa Davao, dito man ko naghatag og talk the other night. Nya pagluunan ako sa eroplano, gamay pa tong bata, siguro mga 3 years old. Ana gikogos pa man. Nya English speaking ra ba, abi na ko gyud in English gid kang mga bata karon mura na mag English speaking naman kanya pagtan-aw na ko sa naong perti man piangaas ilong pero ang kuang gyud kayo kanang in English gyud kayo ba. Kay mao day kay sig tan-aw ng mga internet. Nya ang mama arit diri dito ra ba sa kong luyo ana niya mami I don't like this ana ingon siya I hate you ana ba siya I don't like you ingon sa lang mama I'm sorry sorry ha isa na sige sorry ha I don't like you kayo yung lubagas liog na niya kana ko so salamat in taon wa jud koy anak salamat in taon wa koy anak nga gidada. Ana oy, pero kung mo ingon ang imong ginikanan magsig pangasaba nimo kamo mga anak ay jog ingon nga I don't like you. I won't forgive you. I hate you. Ay mo pag-ana ha, kay ang pulong sa Ginoo, honor your father and mother. Ano na siya? Sunda
Bahala naglatiguhon kasi imong ginikanan. Iniglatigo kay nayawan o na kay na sila ing na dayon. Praise the Lord. Ana. Salamat ma, salamat pa. Daghan kay kog lagom, daghan kay kog mga latos. Salamat sa inyong pagsigig kasaba namo. Salamat kaayo. I honor you. Ana. Di ba mo hilak ko na imong mamagpapa. Animal, yung kang bata ka. Kung sa man yung imong gusto, ka, gay kog load be. Ano rin di ba? Kung sa may mahitabo, makakita kag langit. Tanawa si San Juan nga nagsuwat sa second reading, nakita niya ang langit tungod siyang pagsunod sa Ginoo. Kakita tag langit. Diniro sa atong simbahan, kita mog langit. O na, nindot na kayo atong gibuhat. Nga naman, daghan kayong nisunod sa pulong sa Ginoo. Palit mog slat, palit dayon. Pero naa sa mga gahi kayo pang ano, di mo palit, pero sige lang. Basin pa di ay. So na, mao ni ron ang atong lugar din eh. Mura-mura na sa ka nang makalipay ba, di ba? Makalipay, makapahimo na tong malinawon, nya makapahimo sa natong balaan tungod aning atong gipangbuhat sa atong simbahan. Ang atong pagsunod sa pulong sa Dios ug ang dili pagsunod sa atong pulong maghatag og kalipay, kalinaw ug kabalaan. Kung ma-in place ning atong tanang mga projects tungod sa atong makanunayong pagpalit og slots, daghan kaayong mabalaan, daghan sa kaayong matudluan, hasta ikaw nga naghatag naa na kay balaanong kinabuhi uban sa Ginoo. Mabitan nang nay mo ingon ako, Pader, lipay kay kung nakapalit kog slot. Ay nako, paliti sa nang imong bana. Isa di lang ko anak Pader kay palahubog kayo. Nako paliti na aron dali ra na siyang muundang og inom. Siya muundang dai Pader, nako kay mamatay man na. Tayong palitan. Di ba ako maingon ay mausap. Pwede sad mamatay. Gracias Ginoo ba sa kamatayon. Anak be asa bana bitang Santa Monica sayo magkamatay. Bana ni Santa Rita og Cassia nga buangon kayo, sige siya gampo, namatay masad. Pero namatay na sila nga balaan na kanang na-convert na ba, nagbinuotan na, maura magunay tumong aron mamuyo ta ditog langit. Di ba? Testingyo. Gikan karon kutob sa buwan sa Hunyo, palit og labing menos usa ka slot. Tag 1,000 maning slot ani. Nya ang tanan nimong mahal sa kinabuhi, paliti sad. Tistingi lang. Now na to July, napabakay kwarta. Tistingi. Nya ingna unya ko kung nahutdan ka. Ingna ko. Wa gyud mo ingon ana. Kay ngano man, tan-awa sila nga wa gyud kuha sa dihang ilang gipaminaw si Kristo. Kadaghanan nila kuha, din agud sila hapit kabira. Na ako'y gika-istorya, nga ako sang close friend, siya Pader, mura pagyug damgo ang tanan. Sa nag-istorya ta, negative 25 million ang among utang. Sa dihang naminaw mis Ginoo sige tag-istorya, nag-istorya gitag maayo, naghimo tag mga desisyon sa among business, inana, karon Pader, kaluoy gyud Ginoo. Yano-yanoho na lang nila ang tag 1 million tag 1 billion na project sa ilang business nga di na gid niya ma-imagine nga naabot ron ana nya ako day silang giingnan karon nga niabot na mo diha lipay na kay mustanan biyai ang tanan ipalit og slot ana pero sila man say nakapalit diri nato og 3,000 slots sa una ipalit sad sila ana na siya mura mamugwa gyapon makonvince. Di masukod ay ang Ginoo og mo'y muhatag og imo siyang sundon tagaan ka wala ka nang hahanapin pa mo nang makaingon jud ka I am truly happy, peaceful and holy tungod sa Ginoo tungod kay ni respond ka sa iyang gisulti. Tanawa niya nig ma-in place na ni tanan natong project di ba makaingon jud ka happy, holy, and peaceful gyud akong heart. Gahapon, diri ni ari diri, sige gyud pa picture.
Sige siya hikap ana ato mga bangko. Sinindota gid ani pader, tulo biya kaslat akong napalit ani. Ha? Tulo kaslat siya gipalit. Sige siya hikap piti ko nung nindota di ang naglakaw to siya karon ngadto, malipayon kay nakahikap ani atong bangko. Kamo inyo pag yan ipangdakdak diha mga lingkurana, mga ludhanan, mawagi mo irespeto ana atong bangko, no? Ipangluhod, busdak dayon, ana tukod-tukuran pastiil, nangalaksi nila ng kuan diha. Wara bagid mo ambot lang nakapalit baka mo slate. Basin sa nakapalit mo na imong giguba, pero gimo sang giguba ngano gutang gubuon imong nakapalit ka mo amping ka oy. Kanang wa kapalit mo na kusog ang binuang lang. Papitlan pag babulgam diang ato lingkuranan kasinaw ana, butangan pag yun na ng babulgam. Meron tag maimpirno mo kung nagbuhat ana. Pero ay lang sad ay kanang padayon lang sad pag-usab sa kaugalingon. Musunod kita sa Ginoo dili sa tao. Manindog ta.